And all my life you have been faithful. Mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Mataod. Okay? Today is Wednesday, April 17, 2024. Ako dai nagpasalamat ko sa moang ikaduhan ng pasalamat guys. Bitaw guys sa tinuod. Mas kanang tong namo ito mo working kanabang kuan ba? Student intern bitaw. Unya kana bitaw mas kanang nakatabang bitaw lang nimo. Ato yung itry atong the best nga maka-supervise ta nila. Bisan pa man sa ato ang kapobre charos. Di ba? Atong imo na atong the best nga makatabang tas mga student intern diri sa accounting department. Okay? Balikin ko daghang salamat sa mo ang student intern nga taga Matalom National High School o kanang Esperanza National High School guys. Daghan kayong salamat in behalf sa ato ang supervisor si Christian James Dator, ang ato ang municipal accountant kinisiko charot. Dili ko daghan kayong salamat guys sa inyong tabang diri sa local government unit of Matalom.